Yamating aragatin, nakagod mo din. Gay, kayo nata, makainot yun. At ang tupi anay, makainot tatalangin ay. Basta gamit ni Dimsing, ngol-ngol, karupro pa ng ulan. Minanak tata kinamang ko. Ate mo, nakamay-mayit nga, tag-tagbat. Wagan mabungalang ka natin bunong na ni Dimsay. Siyempre, awan tayo may tulong mo to, yung madi ka nga kasali, no, malpasata. Why? Mga tarami din yung gamain. Ganay, nandiyaw, garamit ka na ayam na. Pakbom. Pakbaw, haw, may tsaa. Safety ato, safety. Talo rami din yung sa gagay sa tayaw. Talaga kasto iti arami din tayo na di kilaw. Pwede paputok ka pa Pagbugaw ko ang nawa, di pagbunubuna ako. Kada mo putok mo na. Patamit dayo, saw ko na sa uri si kamoy. Oy, Dimsay, ato tawas na natin kilikilike. Ay, di sure kagkabil mo niya. Na? Ano kagkabil mo? Siyempre. Ko, bangking ah. Bangking. Gay, bala natin, paputok lang. Bangking kami na di making ko kay bangking latig na. Tinggal lang mataya. Pangsabalang sa kami nata regarding Dimsay. Kita mo tanay, nakainutin ni kayo nanay. Pang arawan na tigamin ni Dimsing. Tamlay nuara ta. Madino na tadam na para sa kamalpas. Din pesa sa. Amsay, no nya te pagaramidan natay. Pakbom. Surwang kayo ti papato mi dubing kamay. Kargam lang ati ti kalburaw. Kamu danon basay. Tapos sa dati apoy mo. Bali ni dinisom. Pak ko na na. Gay, pagka mo raw, piyasa mo. So, pakbom. Oy, pakbom. Kaya to pera mi din tao. Ay, abutan tayon. Kaya sampai lang Maday, Maday? nalaglag da. Sige raw. Ngir-ngir ni o dalo sa basit aw. Kung nasa mut Nasa mo pa eh. Nasa na penya tayo. Pakbom lang ati. Utamon. Day. Sigurado nga tata. Sigurado ata. Ata ti palatandaan ng napigsa. Sige ka na. Oy, natin. Katidugan. Oy, nakatati dumo la puto Nutin na. na alamon. Pagkasta. Kilumay. Igamot pa lang. Madu manay Adi sa. na iti pagkwam. Jay. Doon, sige. Baliktad mo, di banger. Ay imam lang ata ti pagkasdiman. Hindi mo lang umabaw. Nagpampanuno mo. Gusto na may idea ato ya kasak. Di banger, madu mo tumabutin na native daw. Banger pa madi mo mabal nga buta na. Madiya ako na Ay, apo. Ang gana lag tanay ati butam. Jay. Kilunto mo kami. Sige, kiluntupit utak mo. Hindi mo na naling tip. Lumabang. Dugo. Kaya panay. Sadyan, lasadyan. Ko lang, naipitin na. Dirita rin. Bayamon, kastanan, bala natin. Kailan ka Madi pamukpok. may warta pa rin. Tinglang. Yung, napan. Sabay. Din no, guri ka. Kalang raw. Ruko naman umabot na. Ito lang na. Sige, kaya mata, sabay. Ito na yaw, may sagatan na. Madi, lumbot jay, lumbot ata, sige. Kanaum, karta ka makaputputo ka kon. Pagsikat na putok mo. Talaga na. Sige, silsil mo. Gay. Oy. Guru ka madimsay baka no mapukpo mo ti Samahan, mulong kayo talaga nga duwa. Kaya inom mo yung atan, sa kasta ti panungot yun eh. Butawan nga rin atan, madi mo umabot ate pag tugtudok yaw. Yun niya. Kasta na eh, isa yan tayo. Ate isa. Isa yan mata barita. Palinggo raw. Talaga. Ganun mo na lang. Uri kas ano ya. Ngay, daw ta ni baak. Yung baliktad. Murag pa nagtayo baliktad may. Matawa kayo lang, seryoso kayo lono eh. Okay. Di ko bagay balik na seryoso. Wala. Dapat lagi tayo masaya. Tama, balik na yun. Subsudo ba yun? Sige. Simple mo dahil tan. Ate mo ni Andres nga lata. Yo, tagder mo, tugtutan ta. Yo, tara rami dun yaw. Ate Andres, pakbom, amo mo lang siguro ate ya. Bom. Wine. Ay, amo ka ta. Tulungan na kami mangkit day. Karkargaan ti kalburaw. Wine. Oy. Amo yung magkaramay. Ara rami dun lang uro din. Agbuya ka. Watch and learn. Buyam no kasano. Bagag paramid ka kay. Apay
karami kailan paputok yung daw wala. Balatan. Ngayon, nagpipigsa ako di putok yan. Hindi mo sila. Sa baliataw, sa baliata. Ay, kilikilime. Ayat na kaya, Ah. bumiyaw. Abulin na, nabubutaman. Itatak mo ah. Ay, tat-tat. Tak-tak mo. Ah, kung ano, tat-tat. Oh, kita am. Game. Siripin na perma, no ayusan. Masirit mo karon nagsingay. Nagkado nga kawayan yung adiretso, kapag kilala, tinaramid yaw. No, may gamin iti puto natin, Andres. Pakas Jenny pangato. Sabagay ah. Yo. Oh, ayun na pag-abutan na. Toy. Sigurado ka tao. Oh, Ay, tunay, toy. Sinyalam. Itoy. Sinyalam. Sinyalam. Sige, sinyalak pa lang. Sige ka. Anda to. Ito mo papupupuk mo talata mo. Yung Andres lang daw. Kasi nagtipas ko. Kailangan ko nga kuhan, nagkaroon ti karta. Karuli nga matapos, sige lapi. Ah, toy, baak. Happy, happy, happy birthday. Lakas ng putok mo. May buni nga tayo. Kanyami ata. Baka gumot yung mahingo ka. Matok. Ate na, ilan na, dagay tayo. Wala kita nararamidin nyo. May naramid yung kumatik kung kontra alpasan. Ni pastoraw. Tama, ay garamit kami ay ayam mimit ah. Kasi daggamin ni Tibor tawonon, Andres. Kurang pa itilid na na yun eh, ngayon gala tilita. Oy, lipas sa milang ataw. Kay patas siya. Paggamin tong kita ng Joe. Isa ba mga tilatik ko? Ay sila, magunggunaan na talaga. Munay ka ng video, nakasawa kami. Yung natin lahat mo. Kung nalagnak yung mabutan na eh. Madi, tingala nga ata na talang. Diskarte na. Diskarte ko na. Oh, ito mga diskarte natin na lang yata ka. Lata ay. Diskarte na ito. Andres, sakto lo tabo nato ya. Malasado mo, lati panunot na. Kita malpas chown. Yung ragati ati, lati-lati mga. Ke ay kita man no sino lati kanya jaw. Tama kay lati-lati mo lagi main ko ka. Nalpasag. Ano ko kanyaw? Kaya galati ko bigdan kay patpat. Hoy, tamalpas tato eh kwa. Di ba kontrata tata? Takor din na Joe. Baka di na to sildo ni ba? Kala kayo di ko ay dyan, kumpay, kata ko. Lalo ko na pagkaya. Ikot ang korting lima na yung tanah Joe. Kami garaday. Nakapit pa kada kayo pa lang kayo Okay, lang. gaya muna kami pa. Dapat pag sang bumin narami data na. Nalalain ka no, nalalain ka no, makaliwete mo. Tanah Joe, nagpayat ka. Gay. Bagay. Nangawan mo ka. Bakit sa libre mo kaya? Nabutak sa mga George. Nakaduwa kan George. Hindi ka din natagal eh. Hindi ko kadalagang. Hindi ko atala makamudjay. Pero may mga imbanat mo sumukot kayo sa mga ako pagkatangan-tangay kalburo ba? Ando kalburo dita. Sige raw. Busatan tatamdaman na, paputok tatamdaman na. Makita taman, santikwa na ito, putok na. Napigsama na natin kas tayo. Napigsa. May sa kilo, diba na bala na no ka na. Kalburo.